Wala siya dito, dasing undock siya. Maria? Wala siya kailan niya. So, hi guys. Nangasaad na mi, wa mi kibaw asa may mga dito. Dabaw ka laki ko ni dako mi diri syudad to. May kibaw sa sakyan pa daw ato kay manay gingon dili mi lagan. Kasaad mi. Ang gingon ni ate nga mo ato pa daw mi dunahan. So, may tag one ride na lang pa daw sa Gmall long. Unsay Oo, mo. So guys, padong na nakakita na may libro sulat. Kuya ba nasa ka siya gamit ni Gibong siya papangalan niya. Padong siya na ako. Bagay sa kan. So guys, padong namin sa Wattpad sa mga librohanan sa Wattpad. Wattpad ka. Dili man online sa ana. Hi, I'm so happy. Bye-bye. Nakasurian ako ang admin sa Cebu Wattpad organizer si Ate Shai. Nahan mo ato. Only 500 pesos. Ako na ilan naman dire si Kuan. Have you seen this girl? Have you seen these girls? Uy, ato tag Paris na. Yes, let's go to Paris. Ato tag Paris, ato sa big Paris. Bye guys, see you in Paris. Oh, ma. Montage! So guys, namin diri sa Mato sa may sa langit. Yung makita ang syempre ang heaven. So, naa din sa Paris guys. So, hi sa Philippines. Hiningaw na mi. Hiningaw na mi. Yung ambience ko kinamin. This is my mansion na madaghan kag mga zombies. Take a look. Mura dyan din nasa laing lugar. So, tagan ta mo quick montage. Ako kay Bala. Aliloni. Aliloni. Anak ni Sal. Ang spelling A sa Oh, ito pa, hindi ko yan kilala. Si Hana Love ay ang Master Kanda WP. WP kay WP. WP ay ang Master Kanda WP ay ang Master Wanda. Ay ang Ay, Master Kanda WP. Ni na. Diyan, dinina malay katungkuan na. Ano rin? Ni na. Dinina. Oh, okay. She loves sleeper. Wait, ito ba yung story? She loves. Si Super Nash 000. The Lady in Black 09. Have you seen this girl? Wala din na. Ganun kasi sinabi sa girl. Ang ticket fee ay 550 pesos na zero. May nakiman ito sa ticket. 750 pesos. Yun one sa ticket. 800 pesos mo po. FB page nila kayo. Bakit Cebu Philippines o ang FB account kay Uwi Wati. Uy. Uwi Wati. Uwi Wati. Basta ka na. Sorry,
Bakit gano'n guys? Look, ako super cool. You're not wearing your eyeglasses, that's why. Yeah. Kaya lang pala. Pagpasensyahan na po. Wala kang nasa tuwot, lolo. Guys, isa lang pagkikinan ako. Ikaw, mas sinut pa siya sa kuan metro. Kaya metro so crowded, niya. Gamay kay iyang ceiling kay masyadong mababa. Kasi haba high ceiling. Kaya napalit sa cloud. Well, nasa daing bansa. Para tayo nasa ibang bansa. Okay. Ang mga store mo nila dali kay mga balay na. See you in my next vlog, guys. Here in her next vlog. Follow me on Twitter. Paano ako Twitter account? Oh, sa Twitter account, Instagram, Wala ka Instagram. Facebook fan page. Ako lang pamukan dito sa description box below kung naaman. So guys,